and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Monica! Monica, kulit! Kulit ako! Mga anak, ayos lang pasal! Monica! Luwason ko kamo! Luwason ko kamo! Dili! Wa ko makinahanglan ini! Wa! Mas kikinahanglan ko kamo nga akong pamilya! Mas kikinahanglan ko ikaw, Monica! Monica! Tay! Tay, Tay, Simeon. Ano sa baka? Kalit man kami singgit. Ano sa Tay? Uha, Simeon. Bueno, kalit lang tayo. Magkuha kong tubig. Nagdamko na sa ko. Nagdamko ko sa akong mahal nga asawa. Oh, Monica. Pasaylo ako, mahal ko. Tungkol sa akong desisyon. Nawa ka na ako. Nawa ka na mo. Balik sa saan! Balik, Simeon! Balik! Usoy na ito mo sa kawas. Balik, Panay! Magdali ko. Wag yun mabinaw na ito. Ito na! Sutoy lang lagi! Usoy na ito mo! Usoy ka itong buto sa armas! Tay, kadyo! Dunay tulisan ko nga ng hostage. Usa! Oh, si Simeon, to ay, nidagan. Giadto niya ang katong tulisang ng hostage. Usa! Tabang, maluoy mo! Tabangin ko ninyo! Tabangin ko ninyo! Sino man ibang sino? Giguritan niya ang liog sa babae o kitiunan niya kinis pistola. Mamatayin ni garay kung budoon mo. Kaluis babae, gitiunan siya og pusil sa uwa. Adi ka ni tawahan. Paita. Ana, siga kay nga mga mata. Kinahanglan doon ako mahimo. Kinahanglan yun. Kaya sa kong bati, nakuyawan ko. Oh, mga tao na tapok. Sigurado ko nga, nada si Simeon. Pakuskan ko pa akong pagdagan. Tingali ko sa metabo ni Simeon. Tay! Tay kadyo! Tay! Sindo! Sindo! Hoy! Watak ko! Hoy! Pagdali niya po, Toy! Pagdali! Kailangan masundan na to sa tatay kadyo! Di ba na kusukin ka mo dagan, oy? Nanugab na galikos ka kapoy! Bahala mo, oy! Uli ko, oy! Oh, kutasa, oy! Anong nigukod man ko sa ninyo taon, oy? Tuwe! Oh, hala! Doon ay kipusil! Kinsama ka! Nagpabuto na sa siya, pero gitumong niya si Babaw ang iyang pistola. Uy, masunod ha! Ako na rin babaeng guwapa! Ako na rin! Bahala na. Kailangan nga maluwas na ko, babae. Gusto. Pakiksultihan ko kiningarit. Mudool ko. Ayaw pa dool! Kining Brad! Brad, pwede tayong mag-istorya? Buwan ka! Yan ang gusto maging sulti ka lang ko, ha? Ha? Wala gitiunan siya, my mas! Kining, ilang kasuko, Brad. Gusto ko mo tabang ni mo. Aron magkapalayo ka din eh. Ay, balik ka dyan sa niya daw sa kanok ng imong ginagawa. Ikaw mo tapag na ito. Sure ka? Oo. Nakoy sakinan. Pwedeng imo tong gabiton aron ka makapalayo din eh. Ibuang ko ni mo, ha? Dili ko buang, dili ko tunto, ha? Ikaw, tunto ka, ikaw, ha? Op, sikin say. Ang kinit bakini ino. Op, ikos. Oh, stay kajo. Tay. Ikaw. Kulit na yung! Wala tahon dali. Tay kajo. Tay. Kinanggal ka ba ko na yung bala? Tay kajo. Tay. Tay kadyo! Tay! Naigo ka, tay!
Teka, Chong. Danon ka na mo sa ospital, tay. Salipti ko ninyo. Kay guhaon ko ang bala nga niya sa kumpiyan. Ha? Tay, ang imong kamot. Ang imong kamot, tay, Kachong. Nag-asunasan ang imong tuong kamot, tay Kadyo. Kawas na ang bala nga niya sa kumpiyan. Ha? Ang pala. Hindi kawas sa tiyan ni Tatay Kachong. Gamit ang iyang tuong kamot nga iyang gibukang. Tumong yun sa samad agi sa bala. Kumusta na sa Tatay Kadyo? Tuwain taon. Nagigda matos lang tay. Samtang kitambala ni Lola Edad. Saan ako tanan? Manoy Simeon. Kunwa pa na ako doon ang adik. Diliw mo po silang si Tatay Kachong. Pero luwas naman sa Tatay Kadyo, Bay Simeon. Busa, di ka ngay mag-uuloy. Manoy Simeon. Ingon og sa dili ko makatuos ako nakita kaganiha. Sindo. Ang unsa man dayang imong nakita dong ha? O unsa ay nakita nimo nga wa ko makakita? Kuan kining Oo, kamo ka others sa kay mo ha. Sulti ko ninyo unsa man gyud. wa butoy. Kuan kining pero bay, manginaot mi nga dili ka mosulti hindi bisan kinsa. Hindi oy. Bidaw ako sultian. Mamatay pa mong duha. Joke lang. Ano ba kinaraang joke ba ato sa insert ha? Kuan lagi, unsa lagi na, ha? Unsa man hitabo, ha? Bay butoy paminaw. Mao kini nahitabo ka kanina. Naalib na ang siyabad sa imong tiyan. Uwat na lang sa siyabad ang makita sa imong tiyan. Naluwas ko ako anak na naedad. Maayo na lang kati, kay abtik ang nisalipod kang Simeon. Kung wa pa, hayan, siya unta ang sunod na. Masimadugan ka sa mga anak na ko. Ganong dili magganibo sila sultian. Kung unsay hinungdan, kung ganong namatay ang ilang inahan. Dako naman na sila. Makasabot na sila. Dili pa ang gustong panahon na edad. Kadyo, nahibaw na sila sa imong naangkon nga kaalam. Abilidad. Daw usa kaanting-anting nga waha sa uban. Nga kabi. Na edad. Ayaw na lang tiwasan. Bahala ka. Magpabiling tinaguan ang tanan na edad. Hangtod ka mo abot ang gustong panahon. Nga angin na silang masayod sa akong tinaguan. Bahala ka, Kadyo. Bahala ka. Mao ba? Kuya, wakon. Mao ka na bay butoy. Kaniadto pa. Sige na may pangutano ni Tatay Kachong. May tungod yan ang iyang abilidad. Kanang iyang pagpanambal. Pero dili man ito bagon. Kung diin ka na niya gikan. Moingon ang sinamo nga moabot rang gustong panahon na masayra na mo ang tanan. Ilabi na niya ang iyang abilidad nga nahuptan. O kita lang ang sayod niya na bay butoy. O maginaot lang ni. Nga dili ni mo isulti ni bisan kinsa. Kita lang ang nasayod. Ay, among kabalaka na. Di ko tabian. Di ko chismoso. Pero, honest lang ko. Di ko makakba. Kay ba? Ba anong mamakak? Masuko, mas Lord, anak, di ba? Bay butoy, tarong lang. Tarong lang bay. Joke lang ako. Ay, naunsa man mo eh. Manay Simeon, diin gid ka na makuha ni Tatay Kadyo, no? Ha? Bitaw, no, ba, Simeon? Diin ka na niya makuha ang iyang power, labi ng kanang iyang pagkamaayong mananambal. Sa inyo kang apuhan. Oh, ha? Manay Simeon, doon na sa mga tao nga naglinya sa ubos ni atong payag. Sige. At doon sa Tatay Kachong. At siya. Kana kang mga tawahan ha.
siguro kung magpatampal na silang Tatay Kadyo. Di ba? Gusto ka. Tuanas Tatay Kadyo. Iyang tingaling tambalan ng mga masakiton nga naglinya. Nakaw hinoon, tabangis Tatay Kadyo. Ako nang bahala nga magluto dali para sa atong pamahaw, okay? Manang Simeon. Nay nagabot-abot. Daghang kay mga masakiton nga naglinya. Nakasiguro ko nga taga-pikas si isla ni sila. Kanibaw sa pagkamaing mananampal ni Tatay Kadyo. Pero nagtibog ko ni Tatay Kadyo. Nahipoon ko. Ngayon di man siya mutawat sa mga gipanghatag sa mga magpatambal kaniya. Mga pagkaon, mga butang, mga tanon, prutas, o ilabi na sa kwarta. Dili niya nawaton. Kanito pagkina. Nga ano magkita ka? Di ka naman di ay apo ko. Lang. Magluto ko lang. Sige. Kay maglikit o na ko di akong tabako, ha? Lang, ganit lang. Gado, apo ko. Lang, nga naman sa Tatay Kadyo. Naglibog ko kaniyat to pa. Nga nung di man niya nawato ng ipanghatag sa mga tao ngayong matambalan. Ilabi na ang kwarta. Pagkadako na ba sa ipanghatag sa uban? Pero nga nung di man kanina nawato lulay na. Kung sa may hinungdan. Simeon. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!